Mayong adlaw mga igsoon. Naana kita diri sa kilid nga bahin sa Queens Memorial Garden o kining minteryo atubangan sa kaniadto nga White Gold Club Incorporated. O mag-update ta karon sa kasamtangang gibuhat nga G-Mall of Cebu. Atong kahinumduman mga igsoon nga ang ilahang matriarch nga si Doña Modesta Singson Gaisano kaniadtong tuig 1970. Mao kini siya ang founder o original sa White Gold Department Store diya sa Colon. Sa wa pa kini gibalhin diya mga igsoon sa General Maximum Avenue. O pagkahuman sa General Maximum, atong kahinumduman nga nasunog man kato, ibalhin kini diri sa atubangan sa minteryo sa A. Soriano Jr. Avenue. Anang mipanaw kini mga igsoon tuig 1981, ang ni-take over sa operation sa White Gold Club Incorporated mao si David S. Gaisano ug maupod kini siya ang tag-iya sa G-Mall of Cebu. Adto na punta sa City Mall dirigid sa syudad sa Sugbo. So atong sayron mga igsoon nga ang kining City Mall gipanag-iyahan kini sa duha ka higanting kompanya. Ang kining kompanya nga Double Dragon Properties nga dunay 66% nga shares of stocks. And then kining SM Investments nga dunay 34% nga shares of stocks. So kinsa man gyud ni ang Double Dragon Properties mga igsoon? Ang nalag-iya aning si Ed Garcia Dasikan o si Tony Tan Kakyong. Atong sayron mga igsoon kung kinsa ni si Ed Garcia Dasikan. Mao kini siya ang tag-iya o dunay 70% nga shares of stocks kaniadto sa Mang Inasal og iya kining gibaligya ngadto kang Tony Tan Kakyong. Mao nang nahimo siyang youngest billionaire kaniadtong 2011. Tony Tan Kakyong mao kini siya ang founder and CEO sa Jollibee Foods Corporation. Kining maong City Mall mga igsoon mao kini ang ika-39 o ika-40 nga City Mall branch sa tibuok nasod.